Maria, kabalo ba ka? Nagugoy na hibalan, hindot bibuan. Di lagi sa sapa sa tibuoy, dagang tiglumot. Dili manggod. Asa man di ay? Diha sa luwer, unahan sa bunutan. Nadiliguanan diyan, ari dakong sapa diha. Walay sapa dito, pero flowing. Dagko kay lang tab dito, oy. Ito ilan ni Kamara ba? Itawag magani nag-Kamara Beach Resort. Mao ba? Maria! Ay, sa, murag namay nanawag. Mama ron mo Maria bang? Hala o. Katutan niyo sa unahan kay basi makilang ka diri. Asa maning bataan ni naglaglaak? Adtuon daw nako dito sa tindahan ni Brian B. Basig tuwa dito. Maria, saan man? Nagitawag ko kasi mama. Sagdai lang to si mama, uy. Kay kumuuli manggod ko. Dili na ko pala agon ato. Na, di juga kauban sa mua karon kay mga ligo mini clear dito. Nindot ba kay liguan dito Maria? Kay Ano bugnaw man? kang tubig. Nasa lay katab, na gamay, na dako. Napa dyan pinakadako. Hala! Sige, mauban ko sa inyo ha. Tara, mga tulata. Kay basig mapasan pa kasi mong mama diri ba? Tara! Si si Maria si Claire man na oh. Asa ka na sila agto ay nagdagandagan man. Uy, dudong paawis! Uban ka sa mua, mga ligo daw may swimming pool. Swimming pool? Asam na dapit. Asa ganito, Claire? Sa luwer, unahan sa bunutan ba? Ay, oh! Ila Kamara dudong pawiks ba? Ah, ila Kamara? Taba na diya, swimming pool ba day na? Maura na, swimming pool, urtab. Ang gwapo taon kayo do, yung si Claire, Kani sinusyo. bugnom kay kayong Kay tubig. dito, oy. Bunta! Di isa ko muuban sa inyo ha, oy. Nindot biya unta dito pero ako sa itong ibalhin itong kanding basig kasabaan kong papa ba? Sige ramang kagpamalhin o kanding. Ingon ka, isog ka. Hadlok na kasi mong papa. Adlok bitaw, ambot lang kahag na nanghid ba to si Maria siyang mama? Wala man si Maria dito sa tindahan ni Brian. Asa ka to ilaak ay? Uy, si Dudong Pawiks man na? Ako di siyang pangutanon, basig kabalo siya og asa si Maria. Uy nang! Asa man ka adto? Anong napainit-init man ka? Nangita ko kang Maria Dudong Pawiks. Kabalo ka ba kun asa? Ah, si Maria nang? Kauban mo to ni Claire og ni Lucio. Mga ligo na to sila og swimming pool. Ha, swimming pool? Pero ni bataan ni wala gid na nanghid. Karon ka Maria, akong kargahan si mama nimo pagayo aron masuko si muha. Nang, ingon pa jud siya ganina na di daw siya mahadlok sa imuha. Nagingon si ana. Bantay lang kang bata ka. O nang oy, perti man ganyan katawa pag istorya niya. Nya, asa din na sila nangaligo Dudong Pawiks? Dito sila nangaligo ng Ila Kamara Beach Resort. Dito din sila nangaligo. Karon, akong apason. Unya, gianta sa kadiha Dudong Pawiks. Pagbaw jud ka karon Maria ug maapasan ka si mong mama didto. Bantay lang ka karon sa kuaron. Labuti ka diri sa ilang kamara ha. Uy, layo, bata ka ganina. Rapitan dinagan, ha? Una ni Maria, oh! Ila Kamara! Hala, kanindot jud ay dira. Wala Nindot sa kayo. Una ko ni ron, wala mo ko'y porta. Naama siguro yung entrance dira. Naman dyan na entrance. Tara na, kalibrihon ta ka! Makaligo na jud ko ron dira. Naana jud ko diri sa ila kamara beach resort oh. Urag naa agad diri si Maria ba kay dako kay tingog ba? Karon ka Maria. Pili na bayran nimo sa entrance. 105. Ay, tag 35 din isa ka tao. Sulit man pod. Ako na. Nagbaklay mong kakil! Asa ka dihan dapita si Maria no? Uban pa si Dudong Pawis, malingaw pa siya. Bala. To ara oh, dako kay tingog. Ya, Saman. murag si mama man na nimo oh. Saman. Patay. Anong naapot mo na siya diri? Karon kang bataa ka.